RMN. Ay, hello! Kumusta ka mga kasama, mga kigalaan? Kung ako ang pasultihon, asap kita, always say a prayer. Sa ato pagkikala, ito unahong kinipagpanalangin sa itong labaw magkagahom, Lord. Sa itong labaw magkagahom, Lord. Thank you kay Lord sa imong gihatag ka namang grasya. O kapin sa itong mga grasya, kini akong ipangkuan ninyo, napita, ako ipangahan ninyong mga tambal, no? Sabay binagi sa Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsules, and then Seed Liniment Oil, o kining Celebrity Beauty Soap, o Panyawan Coffee Mix, o kasi mahilig og kape, ani ang Panyawan Coffee Mix lami kini. Okay, tanan ni adini sa Said Marketing Incorporated. Okay, unya papalit kini sa tanang butika sa inyong duol. Thank you. O ako sila ipibaw din napita ang ako mga kaubanan sa akong mga listener din napita sa Edgar Ramos. Dogan kay kaming makita ni Edgar. Thank you Edgar. Salamat sa imong pagpaminaw gikan sa buntag ngadto na sa gabi. O minaw sa What's the Style sa gabi, no? Okay. Minaw sa siya sa IFM sa What's the Style matag hapon. Salamat Edgar sa imong avid listener gikan namo. Thank you Edgar. Edgar Ramos diya sa Danau City. Okay. O bino. So tapo karon tong hatagan og pagtagan pinadakinis usa ka babae. Napatago lang kuno sa nga daday. Ini gibawatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sulan ang atong singer si Daday. Kini akong problema bahin is among sitwasyon nga murag ako'y nakonsensya sa nahitabo na mo karon ba kay naapitahan naman gud taon ng akong inahan og kung nganong na problema ko ani ingon magud ini ang mga paghitabo. Bakit kanya ng iyong pag-ibig na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiidlip sa yakap mo ay... Yes, nanay! Yes, nanay! What's going on? What's going on ka karon diha? Ari-ari ng mong anak kay nangayong kaon. Pagka ari. Yes, nanay! Dada is coming is to town now! Huh? Oh. Uy, na may unggoy! What? Uy, Julius! Julius Malili! Ay, Julius Malili naman! Sino? Ikaw na! Ako lagi ni. Alis ka dito pa. Anong kasduol na ko? Asa pa man tadapita magstoryaan eh? Lagi ba? Dali sa baka. Unsa mga nung ay pagkatatas paril uy kay makita kang nanay, maaan kang kawatan. Ya, ikaw ra ba bisag di pa ka mangawat, maaan gihapon ka. What? Kido ko. Sa tuyo nimo? Ugma ba? Ito to. Aw, ug di ta mga buta magkita gihapon ta. Ugma manuroy to. Makatang ko nimo sa may bilyaran ha. Ato kung kuwat nimo dito ha. Ha? Sa may bilyaran? Kuwat nimo dito ha. Ay. Sus. Ano nya? Patay na. Tando ba? O lagi. Sige, asan ako. Diba si bakit kung nanay nimo? O lagi. Sige, nakaw na. Daday! Anak, nakita na noon ka. Kisa naman sa tong lalaking imong gikasulti sa may koral. Nga lumikat-kat man to. Ay da, bata, nikatkat sa kural. Kay nakuha sa iyang tabanog nga nasangit sa kural. Bata! Bata, good anak sa pasilingan, nay. Ay, naday bata ang bangason. Ha? Naday bata ang bangason? Naaoy, naman gani bata maupaw na. Ang kapal, wala man gani ngipon. Tarong ha. Basikin sa na sa tong lalaki ha. Hinomdumi na nakay anak, pero wa kay bana. Ayaw kabala nay, mangita sad kog bana nga duna say anak para patas. Hindi ay. Ay kung binanggawi ha. Ato tong anak na mo ka. Dahil ganina ra tong gigutom. Usa din mo pakan-anay, naunso man sa ka, uy, apuhan ka, nya makaako ka lang nga magtanaw sa imong apo nga gigutom. Huwag gyud ka kapakaon. Dugo siya sa imong dugo, nay. Ang iyang dugo nga nagdatay sa iyang kaugatan, may sagol usab nga imong dugo kay apuhan ka. Imo ng apo. Huwag ko ni mo ikaluoy. Kung ako pa'y bata, makaingon ko sa akong kaugalingon. Kung sa may sa, kung ano gipasagdan man lang ko sa akong apuhan, nga bisan usa ka kung sa lang tanon, wa man gid makahungit na ako. Kawa pa na balatian sa akong apuhan. Nga nagpasagdan lang niya nga nagkutoy ang akong tiyan. Adakol ka! Agan! Nonay, what's going on? Ang daw kang dako. Ikaw ha? Ikaw mo inahan. Ikaw ang dunay katungod. Imo na yung responsibilidad sa bata kainahan ka. Hanggaw bes naong nimo. Nagibuhat ko na ang tanan para mahatagan tag-apo. Bahalag kuan ganang nagatuwa-tuwa, nagkabalitok-balitok ko. Basta mahatagan talang tag-apo. Pero nganong ingon anak man ang imo kasuko sa akong anak? Wa ko masuko sa kong apo. Na ako masuko ni mo hanggawat ka.
Ayaw ko dramahi diya ha. Labayo ti karon aning bakya buanga ka. Pagkana ko! Yes, mother. Suko kay nako ang akong inahan kay lagi pinaangkan naman ko ug wa ko'y bana nga katambayayong sa pagbuhi sa bata. Mao nga ako na lang giamaman si nanay. Unya to, nay, mulakaw sa ako nay ha. Asa man ka? Kanang mangita kog ka-applyan og trabaho nay kay gusto ko makatabang nimo. Maikop na kay ko nimo kay nagbuhi namo og sa akong anak. Ay, wa man ko magkwintaan na daday. Ang ako lang nga mag-amping ka. Kay lisod ka ayong panahon ron. Dili ko gusto madisgrasya ka na sad. Ay kabala ka nay, doble ang akong pagmatngunay nga di na ko mahimong disgrasyada pag-usab. Promise. Unya, nag-iusap naman pa padanggit si mong nanay. Akong giingnan nga mga apply kog trabaho. Oh, oo ba? Katulad kitaan ko niya dos yung napakatabang nagkat-kat ko niya pariba. Wa siya masuko. Dagwa, kasabaan mo kog maayo. Bisag akong giingnan nga bata tunay. Giingnan mahinoon ko nga naday bata ka bangason. Sunod sad papamarbas ang imong bungot kay basig nakatimaan tos nanay nimo. Oo, unya na lang. Gito sa gina, mga una ta. Kay human na kaon, manuroy ta. Asa man ta manuroy? Adto ta sa lovers lads. Ha, binuang daw dadong ko nimo didto. Ayaw kadlo. Kaya andam ko mga sawa ni mo. Ako'y mabuhi ni mo og sa imong anak. Okay ka lang? Di pwede. Kasi di pwede. Pwede yung trata dito. Hindi ko mag-shopping. Ha? Hindi ato dito. Ikaw man mag-shopping ha. Mao nga, kadi yung trata dito. Kanang di pwede salain lang ta motel. Ayaw didto dagang kuting. Recorded by X Thunder Gaming. Nadagid ko sa tabaghak nga dako sa motel ug wa ko makabalibad kay lagi nagtuo ko nga mga sawa gid si anako pero ang kanahan murag buwa nga kalit lang nahanaw. Unya, Daday, asang bata. ato panay. Yun na. Nakabantay ko ni mo da. Ngano man ka? Murag nagluyaman ka. Wa man. Kasi wa, maila kayo sa mga itsura, daday. Unsa man gimigaw kasamahan sa bata? Wa mingaw gud taon. Bisag pakapinan patong timpura tukog na rin ako. Anya lagi, nganong murag nagluya ka man. Ha, mag-uol man sa tani mo. Murag kag nag-uol sad. Ha? Nay. Ngano ka? Ikalit pa lang ko kagilat diha. Wa biyata ka awaya ha? Naunsa ka man? Gibiyaan na sa ko sa lalaki nga akong gimahal. Raan na na ay. Wa na na impact. Ya, mabdos man ko. Ana, bago na. Oh, unsa to? Mabdo sa sagka. Oh, lagi na Pida taon ni mo, oy. Wa pa gani maka-eskwela na kindi na imong anak karon na nasa ilain. Taon mo na, nay. Wa man na tuyo. Hilom diha. Ay, Wa tuyo as imong mata. Kahanggaw bayas naong mo. Nalimot ka sa pirmi na kong ipahimangno nimo nga mag-amping ka nga dili na ka madisgrasya pa. Pero unsa naman sad ni Ron? lami, manggod na. Ilang! Lami sa imong mata. Nga igo raman kang nang sulirap ng mata nimo. Maura na'y humok man kayo kag ilong buanga ka mauna kay humok kag ilong. Dali ra kay kang mutando. Iya masagog ipasalikan. Iya ko pakaslan. Nga siya mo'y mga mahan sa akong anak, bi. Mga mahan siyang mata. Nga karon, unsa naman na? Kanang imong gisabat karon, nangamahan siya. Wa magani siya mga mahan anang bata nga nakaron sa imong sabakan nga siya goy mo'y klarong amahan. Bidagot taon ni mo daday, oy. Lain naman sa ni problema imong gihatag nako. Sasagdi lang, nay. Ako rin mo atiman ang mga bata. Paningkamot lang po. Oh, maningkamot nga unsa? Ha? Gay mo mapunan? Oh. Aw, hanggang! Ay, dili na. Ah. Ay, dili na. Way nahiwang akong inahan kundi ang pagdawat na lang kin sa kamatuoran nga may lain na sad siyang umaabot nga apo. Bisag suko ang akong inahan pero makita na ako nga may kalipay nga nagpahipi sa iyang hitsura bisan og suko. Unya mauto nanganak ko sa ikaduha wag gihapoy amahan. Unya nang labi ang mga adlaw, ang mga buwan. Mauto. Nay, kumusta ang mga bata? Ana, nangatuog pa.
Ako na lang sang gipasagdan. Pero andam na ring ilang pagkaon kung mumata na. Salamat, Nay. Ay, tuod Nay, mula ka ko balik ha. Asa man ka? May tambungan ko rong seminar, Nay, para sa usa ka online business. Base unsa ng business ha? Wa, Noy, uy. Ikaw lang sa'y bahala sa mga bata, Nay, ha? Unsa pa may mahimo ko? Ang masagog isali ko na sa laing tao, ako man ang apo. Basta kay pag tinarong in taon daday. O, lagi, Nay. Last na na. Dili na mahitabo pag-usab. Ang tinuod, wa ko'y seminar anang adlawa. Kundili na ako'y ka-date nga usa ka negosyante nga nanguyab na ako. Nadani ko niya kay gwapo niya sakto sa barog. Unya sa dihang nag-date na mis usa ka restaurant. Actually, daday. Nalipay kayo kog dako nga misugot ka nga makig-date ka nako. Kay sa pagkatinuod lang, di ka na mawa sa kung una-una. Marag maniningil ba nga sige balik-balik sa kung una-una. But, di gyud ka mawa misugot ka nako. Paita said, mura rin kong turko ani. No, dili man. Dako lagi ko gusto nimo. Gani, kung imo konsulton, di ka magbahay. Pakaslan di ka dayon. Ug ihatag ko nimo ang tanan nga gusto nimo nga makalipay nimo. Mga butang nga way problema, ihatag ko nimo kay sa pagkatinuod lang. Doon ako yung mga businesses, mga negosyo nga kung makasal na kitang duha, ikaw may akong padadon nato. Ha? Yes, Ako himuon ni mong manager? of course, yes. Kaya sa awa na guti ka, ang ako imo o kanang imo ako sa, di ba? Oo. Kanang unsa day negosyo ang imong ipamanage nako? Doon ako duha kabuok nga funerals. Funerals? Oh, yes. Duha man sa Oh, funerals. funerals. So funerals? Oo. Duha makbuok. O gani, funerals. O niya kay duha man, pwede mo tagsahan mo atong nanay nimo. Wow. Oh, di ba? Ngayon mo muwaw eh. Mura Wow. magito ko. Pagwaw nimo. Ingon anak ti ka kamahal daday. Mao nga akong sugot ka man ako. Palitan ti kang putang nga mga gusto nimo. Mahal ti ka. Busa. Ayok sayang nga akong pagmahal nimo kay tagsara. Oh, Maki, gidawat na ako ang imong gugma. Ako kun muna. Paspas na kaon kay human na itong kaon. Ako'y pamatuod nimo kung unsa kadako. Ang akong gugma diha nimo. Paspas ang taon lang. Maki, unsa gud ni nganong gidamon ko nimo dinhi? Di ba, maingon ko nimo nga ako man itong kaon, ipamatuod ko nimo ang kadako sa akong gugma diha nimo. Anhin mo watudan kung unsa kadako ang akong gugma diha nimo. Asawan babes ha? Babes, kanina love, karon babes na sad. Kanang ay kalibog hani. Ano gyud ko? Dali kay ko malimot ba? Dali, manood ta. Patay, sulirap na sang matang daday ani. Recorded by X Thunder Gaming. Perting lipayan nako kay nakita nako unsa ka sincero si Maki nga makigminyo nako. Ug mao to nga tungod sa akong kalipay, ako na gisultihan si nanay. Unsa? Unay. Nga naman taong misugot man ka, oy. Di ba giinan taman ka nga ayaw na kayo pagsalig sa mga lalaki? Oh, lagi nay, pero buutan man si Maki nay. Ug gani iyang gisaad nako nga kun makasal nami, kitay padadon sa iyang mga negosyo. Unsa ang negosyo ha? Punerarya. Sus, malusip itawon. Ay, madlok taong ko ang nagpatay daday. Dili man kani kumulili ang patay nga nasod lungon. Sumas tatay nimo pagkamatay tatay nimo. Milili bagod ko niya sa iyang haya. Wa, di ba? Ay nay, dili man sa ingon nga tungod kay ikaw mo ay mo manage sa punerarya, ikaw say mo atiman sa mga patay. O unsa man di ay? Ikaw rin mo manage sa operation ba? Sibling ikay manager. Day, ikaw lang oy. Duha man nga buok, tagsaman ta. Ha? Duha ka bukyan po ni Raria? Unay, kwartahan lagi kay si Maki. Gani, mahalon kay sakyanan ang iyang gisakyan. Mahal nga sakyanan ang iyang gisakyan. Mahalong restaurant iyang gilad ako. Unya, mahalon pag yun gamutel ang iyang gipasudlan ako. Di ka na sa kagbutel? Nay, ang punirarya, ang punirarya. Oo, di ay no. Ay, inahat man kadadayoy. Ayaw ka bala ka, Nay. Muari sila karon sa ato. Kuyog ang iyang amahan. Magunsa man sila nga ni. Ilan ang pangayoon ang akong kamot. Uy, kabuang gud nila.
Musugot kang mapungkol kang buang nga ka. Nay, sa uy, gilitiral sa gigsabot. Pangayoon nila akong kamot para makasal mi si Maki. Mamay sila ba, mamay? Unsa? Karon sila mga ni? Oh, Nay. Wa man din ka magsulti, oy. Hala. Kuang silig, manglimpyo ta. Pagdali kay maabdan tang hugaw kaing bay. Pagdali. Nay. Salamat na limpyo na gutaon. Hey, misulti unta kagabi, oy. Gikapoy mo ko gabi pag abot na gwid mo tong diretsyo na kong katug. Hey, pastilan, kauaw unta, o ta pa makapanglimpyo. Ay, sige lang, Nay, uy. Pero, siguro ka nga karon gud sila mga ni. O, lagi, Nay. Mo isulti ni Maki. Oo, sa kanan nga mihunong sa tuntugod. Basig sila na na. Akadiyo sa Nay, ha? Ako sa lilion, Nay, ha? Nay, cute! Pero, di man mawasak kinang iyang gigamit gahapon. Oh, basig sa iya ng amahan. Ala, basin tuwid niyo. At dali, Nay! At ang sugatan, Nay! Excuse me. Mo na yung bahay ni Daday? Oo, ako. Hi. Ikaw ang amahan ni Maki? Asa day si Maki? Sorry ma'am, di ako ang amahan ni Maki. Kinsa day ka? Ako ang tag-iyas kutsi nga iyang gihulman gahapon. Unsa? Ang saan mo niya gahapon iuli ko niya pero wala siya mapakita nako. Bungot sa itoy. Oh. Ako mo'y tag-iya na ng kutsi ma'am. Ngangyo mo kutsi na ako nga iya ko ng uslan kay ako na siya ginganlan og Daday. Ngani, gitagaan ko niya og inyong address ma'am. Kung inkaso ko no, kung madugay siya, ipakuha na ko niya dili ang sakyanan. Taba dili? Wa man siya diri. Kani nag-expect mi nga mo ani siya kauban sa iyang daddy. Aha. Dugay namang patay ang papa. Ay, na-scam ka na, day. Na-scam ka. Grabe ang scam ako. Oh, ma'am, palihog lang taon ko, ma'am. Tugani ko. Asa na taon ko ron si Maki? Hilam! Nakita mo sa gani ko! Animal tawana, mangingilan! Hoy, ito ko. Basig kung sapo mo doon, ha? Ha? Na, yung words na. Na-scam juga atong animal nga Maki. Ipatuo ko niyang dato siya. May duha siya ka negosyo nga punerarya. Pero ang animal ila da di ay. Ug may nahitabo na rabagid namo. Unya karon mao ni problema kay murag nagsabak na sad kus among anak ni Maki. Unsa naman sa ikasulti sa akong inahan ani? Nahadlo ko nga tingali atakihon na siya. Unsaon ko ni oy? Unsa akong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Daday. Ang sendo na to karugad lawag. Si Daday, Ate Pres. Daday. Simple naman yung problema ang Daday, Ate Pres. Oo, nga naman. O, kay kuan na ka ng dali siya mailad ng mga laki. Hoy. Pila na kalaki nagkuan tao niya. Noy. O, dali ra kayo. Huyang na kayo, no? Uyang na kay kaday. Oo. Depende ikaw ko day pakanon siya Ate Pres. Dadon niya iladilaron, dadong mga kuan sugot day siya gud. Pida. Ayaw din pagtuo. Ay tuo ana day paita na day. Lisod kay na inana day. Ikaw rin yung magantos niya kitiguang nimo laylay gamahan nimo anak. Pila nakabuki ang bata lang. Duha mi siguro bam or tulo na ba? Tulo na? O tulo. Morgana. Ay, lalay amahan. Lain natin pres. Lain kamahan lisura. Style. Dili ang nakaapan ko di kada ko na sa iyang mga anak mauwa man pud na, di ba? Mauwa, Lain tapos, ang apelyido, no? Lain siya di ba na siya. Isa yung papa di mo. Ang naway ka. Kisa yung papa. Ikaw kisa yung papa. Tinuod na oy. Maglalis gina. Lisod kay ikaw rin tandaan na natanan day. Sa gyud na nimo ano dali ka Padali maila sa mga kayo laki. pang madaoy. Iyo Tinuod. padada yun sa mga Lan, lalaki. ang kada ko nung ingon ana ano kanang kana kuno doon ako nunay aum sa Ha? kinatao. Dili oy. Tinuod na. Uy, undi ra tayo Uy, sorry. dili Tanaw, man. Dili nakada. oy. Kay kana siya may dali kayong mada. Ang ganang dunay Aw. sa tingali ug nay aw tinuod na ug dunay aw ha. Dili sa tingali ana ang kuan. Di kum tuo ana. Basta kuno kaibgunon kaayo og Kaibganan kayo. Okay ra ang kaibganan. Sa- Kasi kaibgunon. Sa ato pa ikaw Sa may ate. mo ibog. Ate Pres daghan gyud kay naibog nimo sa ulo. Ha, kisa ingon. Ay Ikaw, sos. Na kay ahon sa imo. tama di oy. Kadawat ko na to. Kabad. Gulyat. Naglagot ka lang akong partner gabi naglagot ko ay. Bam, bam. Nayaw? Ako na aum. Unya. Na. Kunggo man. Kalain. Bago sa iyo katambakan niya eh. Pero saan? What yung basa niya? Kanang iyang klase ng pagkababae no. Ayo lang kalain kasi ngalan niya.
iska ang singa na niya isindilan. Daday? Daday. Kanang imong kinabuhi daday no, kung tuwa pa na sa among probinsya, tawag no sa among ate pres, humok ug Oh, ilong. kana humok og ilong. Anong tawag no humok ug ilong? Kay humok Sa- ra mada. Ah. Ay, kung ano gyud ako termino na lang na ba, ay humok og ilong, ano ba? Okay. Unya, ang katong siya man sad god, ang iya man kung nakaing nakatunada sa atong laki, katong driver sa Purlon ba to kanang Oh. Driver kuan man kulon. gud siya kanang lansi sa kanay daghang bahandi nga yatang niya. Primero, Dapot tagiya mo kuno taon. funerals, ikaw na mag-manage adto na sa imungan. Natagsa Dali, sila, dali ka siya, bailan tagsa ko. sila sa iyang mama, nanay tagsa. niya. Oh, nya kadto sa primero laki si sinon man guro to. Nga naman, Pagkaon, sigla si niya sinon. mapagkaon niya pag mag-shopping ko ko magkaon. Ana ba? Oh. Ari dai na ako ipakuan ni mo Pabit, dai. pabit. Oo. Kung ari ka sa panultihon 21 verse 6. Usbo nato daday, Okay. panultihon kapitulo 21 bersikulo 6. Ang bahandi nga imong maangkon pinaagi sa limbong, dali rang mahanaw ug maghatod kanimo ngadto sa kamatayon. Oh. Ikaw mahilig mong kagbahandi, diskartean ka lalaki nga tag-iya siya funerals. Ikaw namang manage unya. Oo. Ikaw magkaon katuka mong sinon, mga tumog ka ng mall kay pasyapingon ka. Kana dali ka mahaylo ba? Di ko kasabot og nahigugma ba ka kay dali man sa mo haylo. Dali man sa Dili tihali kay mahigugma siya, ang iya nga makakita siya uyab niya plus hayloon po siya mga kwarta, ina na hayloon sa bisag unsa madada yun. Okay. Madada yun. Pero katong ako ate press, wala Oh. wa ko yung nahaylo. Nausa di ka? Daday ka. Gida ako laki likod sa eskwelahan. Unya? Dito sa Camotes. Undin. Karon giagbayan ko niya ba, napugos kong kuyog. Unya? Oo niya. Pag agbay niya na ako, nya, daan ra ba kung gignan sa akong boyfriend sa una nga sa kamilitary nga, agbayan gali kag laki nga dunay jacket, ayaw kumpiyansa, kailangan doon na gipangluklok. Niya. Di agbayan ko, di kuyawan ko. Nga naman. Di matingali ko humo kong ilong, basta gikuyog ko dayon. Ay, humok tag ilong nga doon. Dili. Eh. Dili. Kaya Humo. pag agbayan nga daan, Oh, nya. kurog na ko. Anya? Atang ako, di kurog. Di kay naana man siya dyan. Nana, ang sen. Agbay siya. Oh. Eh siya, ako ba maglagod ko bayot? Maulatan ko bayot? Niya. Ni kurog na ko, nakuyawan ko siya. Unya nga no, imo man kong dadon siya. Dipete ko kuyawan siya. Hello, eh. Ako, gawas ka mulata kong bayot, daghan kong kwarta. Niya. O yung taryos kilahan. Ikilit lang ko yung HP, ha? Kung tanag ulit, kung siya ko nakita, O sa imo kita. nipiyong ko ay... Ano mo na ganito naman noon? Kulay ko, puzzle, Tihon. Tata RMN